Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga ana sa tanang dapit sa kalibutan. O hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong Ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuuran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya usab no sa kahanginan, of course din higyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 no sa AM no sa inyong mga radyo o sa FM 94.1 FM o sanglit naka-online internet naman ni atong istasyon. Makita o madungog usab no sa rmndipolog.weebly.com. Okay, maayong adlaw sa Ginoo. Hinaut nga nining laing hugna karon sa kahayag sa pagtuong Katoliko. Mao gyapon andam ta sa pagpaminaw, andam ta sa pag-take note no sa angay natong i-take note. Og kini nakinhanglan gyud pod og effort no, kinahanglan gyud pod og kanabang mubuhat ta no. Alang-alang sa atong pagtuo sa Ginoo. Hindot kaayo pamulandungon nga naghago ta alang sa kaugmaran sa gingharian sa Dios. Kaugmaran no. Mag-ugmad man gyud no. Mag-ugmad ta para sa atong lawas, munang trabaho ta, magdaro ta, sa na atong himuon. Unya, kining atong gingharian sa Dios ugmaron man po ni. Ugmaron po ni nato. Duha ka klase ang pag-ugmad. Pag-ugmad para sa lawas o pag-ugmad para sa gingharian sa Dios. So nindot kayong paminahon kung kanang duha ka klases pag-ugmad, mahimo na to. Ako murag di ko kapasaran ng duha. Mahimong murag usara gyud akong na himo na goyana, no? Pero mas mahigyon ka ng duha nga pag-ugmad. Pag-ugmad para sa lawas, pag-ugmad para sa gingharian sa Dios. Kanang pag-ugmad gud para sa gingharian sa Dios para man sa atong kalag. Kay pahinumdum lang nga ang tao gikumpone sa duha, lawas ug kalag. Ang pagkaon sa lawas mo ng material, mo na luto. Sa panadya, prutas, sudan. Pero pagkaon sa kalag, lahi man. Lawas ni Kristo gyud, no? Lawas gyud ni Kristo pagkaon sa kalag. Iya pong dugo. Nasa San Juan 6 kung atong basahon. Ingon si Kristo. Sa ato ning pagtuo ha. Para ni sa kalag. Ang akong lawas, tinuod gyud nga kalanon. Tinuod yun nga kalanon o ang akong dugo tinuod nga elimnon. Ala,
Ang mukaon sa akong lawas, ug moinom sa akong dugo, makabaton og kinabuhing dayon, di ba? Ang kinabuhing dayon man mo'y atong gipaningkamutan, mga igsuon ko, mga tinahod nga tigpaminaw. Nya mo man ay giingon sa Ginoo. Magkabaton ta niya na kung mukaon ta sa iyang lawas. Mo man ay iyang ingon. Ang akong lawas matuod nga kalanon, ang akong dugo matuod nga ilimnon. Moingon ta nga, asa man na makaon na to biritas. By the way, kung sa panahon yun sa mga apostoles, nangalibog biya sa sila aning pagtulunana. Halos dili sila kasabot aning pagtulunana sa Ginoo. O manggali nga daghang namiya sa pagpanudlo sa Ginoo anang pagtulunana, daghang namiya. Yag mga tinunan, iya pa yung giingnan, kamo, wala ba pud mo kasabot? Mubiya ba pud mo nako? Kisa tong nalimot ko, kinsa tong apostol nga naingon nga, amurag speedro man nagwento. Ginoo, wala wa mi mahimo ana. Wa mi gawas gyud sa pagsunod sa imong gitudlo namo. No, kung atong i-paraphrase ba, bahalag wa mi kasabot. Wa mi kasabot anang pagtulunana, kinahanglan mutuo gyud mi. Kaya kini kung pagtuo gud, wa man ni kinahanglang makasabot kita. Although, mas mayo ganang makasabot ta kay dasig man ta. Di ba? Sa atong pagtuo, Katoliko, kung kasabot ta, dasig man ta. Kung di ta kasabot, mo man na nga, di ta dasig, mo manggali nga mobalhin lang taglaing relihiyon. Di ba? Mo man na kumun kaayo nga hinungdan. Di ta kasabot na lang mobalhin ta, mo na mas mayo gyud tang makasabot gyud ta. Pero sa pagtuo gyud, no, in realidad wa gyud kinahanglan gyud nga makasabot ta, no? Ang atong gibasihan ana kadtong pagtuo ni Tomas ba? Nga si Tomas maduha-duhaon. Maduha-duhaon nga naman kay pag ingong mabanhaw ang Ginoo, wa man din siya motuo. Gawas kung makita gyud niya mahikap ay ham sa motuo. Mo bitaw tong pagkabanhaw sa Ginoo, pagkakita niya gatong pirmirong Domingo sa pagkabanhaw ni Kristo, wa man to si Tomas sa kauban sa mga tinunan, no, nagpakita ang Ginoo adlong Domingo man to, no, mo magani ang hinungdan ngano nga kining Domingo na himong espesyal naton ni mga Kristohanon. Unang Domingo nagatigo ba mga tinunan, Juan 20:19 ba to, kung wa ko masayop, ni pakita ang Ginoo, no, adlong Domingo. Wapas Tomas ato pag ikasunod Domingo pakita na pod ang Ginoo na nagis Tomas dayon mo to giingnan siya sa Ginoo, Tomas, nituo ba ka tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mituo bisan wala magakita. Kung ato nang pamalandungan, ato nang sabton, sama ra ang Ginoo diha nag-ingon nga nituo ba ka Tomas tungod kay nakasabot ka? Mas bulahan kadtong mituo bisan wala kasabot. Mao na nga kini murag ma-address po nato ba sa mga Katoliko pod nga masinulundod gyud ang ilang pagsalig gyud sa pagtuong Katoliko nga lig-on gyud bisag wa kasabot. Na may mga Katoliko yun ana nga dako kay ilang pagsalig sa tinuoang Katoliko nga mao gini ang gitukod ni Kristo. Mao gini ang gitukod ni Kristo. Mao na nga bahala nagkuan wasla kasabot, tuo gyud sila. Naam po na pudburag na ay tekstuan sa Biblia sa San Marcos ba na, no? San Marcos 4 kung malimot. Katubang sambingay mahitungod sa kingharian sa Dios o sa katawhan sa Dios. Nga kamo basahan na murag na sa San Marcos 4 nga katong ningon ng Ginoo ba nga mitubo kini sa paagi nga wala masabti. Akong analyze ana mo maning tinuo ang Katoliko, no? Nitubo sa paagi nga wala masabti kidagan magyong kasabot. Of course napoy gitugot sa Ginoong makasabot pero gi-round up na lang na nga giingon niya nga mitubo kini sa paagi nga wala masabti. Kay tungod kay mas daghan man gud, no, ang wala kasabot. Di ba? Basig ikaw karong naminaw diha, usa ka, no? Nga nagmaunungon kang Katoliko bisang wa ka kasabot. Di ba? So mao na gyud ang pagsalig nato sa Ginoo, di kinahanglang ebidensya.
Although na may ebidensya pod. Pero mao na nga ang pagtuos Ginoo biya nga tinuod yun kung atong ibase sa pamulong sa Ginoo wa magkinahanglang ebidensya no sa laing pagkasulti wa kinahanglan makasabot kita. Pero maayo maning Ginoo pod. Mao na nga iya pong gitugot nga naapoy mga tao gyud nga makasabot. Although dili gyud ang tibuok kay ang Dios sa atong pagtuong Katoliko misteryo man na. Mubitaw nga ang Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gibutangan yun nato na siya og mga pulo nga Santissima Trinidad. Nganong Santissima Trinidad man but pasabot misteryo. But pasabot dili gyud nato matugkad sa kinatibuk-an ang Dios. Di gyud matugkad. Nahinumdum ko sa mga ministro o pastor sa laing tinuhuan, labi na sa mga pastor o ministro nga dili motuo ang Trinity. Kaya dili lagi kuno mabasa ng pulong Trinity sulod sa Biblia. Bisag ang gipasabot na sulod sa Biblia. Ingon sila nga, tanawan ning mga CFD, kining tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Mayo kay mo mangahas gyud nga pagtubag. Mura man sila og suito. Mura man sila nagpaka maalamon paspare kay ingon ang pare na sa libro nga ang Trinity dili matugkad. Dili masabtan sa iyang kinatibuk-an. Kining mga CFD, kining tigpanalipod sa pagtuo, yano-yano raman nilang eksplikar ng pagtulon ang Trinity. Naon sa may atong tubag ana. Kaming mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, wala mi mag-ingon nga among nasabtan ang kinatibuk-an. Among natugkad ang kinatibuk-an sa Dios. Wa mi mag-ingon ana. Kanang among eksplanasyon, kanang among mga tubag, bahin lang na mahitungod sa pagtuong Trinity o pagtuong sa Dios. So, buot pasabot ba nga kay kita gud tao do naman tay limitasyon, dili man ta Dios. Bisan po ng kanang mga ato pong mga igsuon nga mga dili Katoliko nga nangatake anang pagtulon ang Trinity, limitado po na sila. So kay kung sa logic pa na, sa reasoning pa na, power, maingon ta nga kung limitado ng mga nagsaway ilang hunahuna, kita po limitado, so parehas rata. So kay limitado man sila, so sa ato pong kalimitado, pwede po nato ni magamit, no? Nga matubag nato na ilang limitado po nga atake o pangutana. So mo na mayo kay ang Dios ba? Ngabot pasabot nga kanang mga pagsupak, kanang mga argumento nila, makauntiran ra pod na pinagi ra pod nato sa tao nga katong nagsubay sa tinuod gayud nga tinuhuan, gitukod sa Dios, gitukod sa atong Ginoong Kristo. So muna ang atong katinawan tubag ana nga kanang mga tubag Katoliko nga mga tigpanalipod, dili nabot pasabot nga tibuok na ang kinatibuk-an na sa pagka-Dios, dili no. Bahin lang na. Bahin lang na nga kay wala pud mo buot ang Ginoo ba nga kanang mga atake dili matubag. Kay kuan man, iya manggigasahan pod ang iyang mga nahimong tinunan, ang iyang simbahan. Nasa 1 Timoteo 3:15 ang iyang simbahan o iglesia, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao na nga makatubag. Pero wala mi mo pasiatab nga ang kinatibuk-an sa Dios amo gyung natugkad. Unsa may logic ana? Unsa may logic anang ngano nga dili gyud matugkad ang Dios? Kay kung moingon ang naitinuhuan moingon nga natugkad nila ang Dios, sa logic ana, sa filosofiya, nilabaw na sila sa Dios. Daliman ka ang Dios ilang natugkad. Ang Dios nga walay kinutuban, walay limite, infinite, natugkad og tao nga dunay kinutuban. Lisod kay natuan sa pangisip nga insakto, di ba? Ang Dios nga walay limite, natugkad og tao nga adunay limitasyon. Unsaon man na ayuhon kuno nato nagunahuna. Ayuhon kuno nato nagunahuna be nga ang Dios nga walay kinutuban, walay limitasyon, natugkad og tao nga adunay limitasyon. Unsaon man na nato paggunahuna nga
matuhuan na to. Ako di bisa kung saan ako balanse di gyud kong katuo ana. Ano man? Nga naman. Kay doon na gud tay limitasyon niya ang Dios nga way limitasyon atong natugkad. Di manggalit ta katugkad ng dagat dia mo lukso ta ilalom kay kinalawman. Di pa ta kaabot guys tunga mamatay na tag inutong. Siguro kay kilanabnan nga dagat. So ingon na no. Dayon mga igsoon, by the way, na Eucharistic Congress sa International Eucharistic Congress ron sa Cebu. Nindot no dahil adto. Kamo gini atong hisgutan ron. No kanang kay basig mangutana da itud mo ato nga unsa man pagpakaon ni Kristo sa iyang lawas ug pagpainom sa iyang dugo. Diya sa atong sakramento. Pinagi sabay hun sa panog bino no sa matag misa o communion. Sa Biblia, sa niadto gitawag yun na og pagtipik-tipik sa tinapay. Karon gitawag na ito og Eucharistia. Eucharist. Si Kristo na. Sumuna nga di gid mawala ng communion. Muna nga muna ato galing highest form of worship. Muna gitudlo sa atong pagtuong Katoliko. Ang misa o communion muna kinatasan nato nga pagsimba sa Dios. Nganong kinatasan kay community man ta, dili man tinagsa. Niya, mo gina instruction sa Ginoo diha sa Ebanghelyo. Buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Yang paghandom ba? Pag di lang kay pagpakaon sa iyang lawas ug pag-inom sa iyang dugo, apilar wa gyud tung paghandom sa iyang kamatayon sa krus. Kay mo man to ang nagsimbolo sa iyang gugma kanato. Nindot kay ni. So, karon mga tinahod nga tigpaminaw, no? Atong hisgutan ning kining makita. O kanabang naamni sa eskwelahan pa ni sa mga teacher na to gitawag ni nila og visual aids. So man visual aids kanang makita nga makatabang. Makita nga makatabang. Ambot sa ubang tinuhuan, wa ba nila gi-emphasize og ayo? Pero I believe nga naa sila ani, pero wala lang kayo, kulang ang ilang emphasis. Of course, kay ang atugong pagtuo, ang tibuok nga kamatuoran, may tungod sa Kristyanismo. Of course, dito gyud sa tinuhuan nga, tinuod gyud nga gitukod ni Kristo. Sa ubang tinuhuan, kung tukod-tukod lang og tao, naagihapoy kamatuoran, pero dili tanan. Umaingon tayo, naay kamatuoran kay gigamit mo ng Biblia. Pero ang pagsumada ana, ang suwito kadtong tinuod. Mas suwito ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo kaysa tinuhuan nga gitukod lag pres nato tao nga dunay limitasyon. Unang doon na po limitasyon na ilang mga interpretasyon. Although kita na ang putay limitasyon, pero ang gireveal ni Kristo para sa iyang simbahan, gireveal sa Dios para sa iyang simbahan, naaragyod sa tinuod nga simbahan, ang kumpleto. No? Para sa anang kumpisal, wala man sa ubang tinuhuan, kay mahadlok man sila kumpisal silang pastor. Kaya nga mga ayog pasaylo sa Dios nga ipaagi og pastor o pare ba? Di man sila anak, kay Dios ra magkunoy makapasaylog sala. Tinuod man na ang Dios, pero di takabuot sa Dios kung iyang gamito ng iyang pare diri, tinugyanan diri syuta, sa pagpamasaylo og sala. Kinabang protokol ba? Protokol. Nga man sa Biblia, Juan 20, 19-23. Ngayon naghatag si Kristo o gahom sa mga unang mga obispo, mga gitawag og mga apostol, nga giingna niya nga, maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo, mo to ang Espiritu Santo, iyang kuha nila, gibubon nila, then giingnan dayon nga, bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon sa langit. So klaro kay nga ang pagpamasaylo dahil sa Dios og sala, doon na daay protokol. Kana daayng protokol nato diri sa atong pangagamhanang tawhanon. Kung buot na hunaon, naanggid na. Ang original ana gyud pamaagi sa Dios, dili kay kining kita may gaunaan ang tao. Ang Dios sa iyang pagdumina sa iyang pag-govern nato naagay protokol. Mao na nga dili gyud ta mutuoan ng gitudlo sa ubang tinuhuan ba nga ritso ra ni Kristo kanang namay mga pundok ron nga
igamit ang Biblia, pero moingon nga, mutuo lang ka ni Kristo, makabaton lang ka, personal niya nga, na, relasyon, sakto na. Ana na, wa na kinahanglan na kuno ang kanang iglesia, simbahan. Wa na kuno kinahanglan ng mga pare, wa na kuno kinahanglan ng Santo Papa, tuo lang kas Ginoo. Dili man na pagtulon Andres Biblia. Di na pagtulunan noy. Kay wa magtudlo ang Ginoo ana nga diri ra gid mo nako tuo ha. Ay na tuo ako simbahan. Ay na tahura ng mga katungdanan niya. Wa manudlo ang Ginoo ana. Kana lang sabto na to ng kanang pagtugyan ni Kristo sa iyang mga karnero kita, no? Sa iyang katauhan nga ni Pedro, di ba na klaro kayo nga dunay protokol? Kailangan lang nga dili ka mutahod atong katungdanan ni Pedro nga usa ka magbalantay kay kanang usagod ka iglesia, usa ka panon, usa ka magbalantay na Juan 10:16 niya ang magbalantay mo na si Kristo. Unya, nahibalo mas Kristo nga ang iyang pagkamakita nga magbalantay, mabakante. Although, magpabili ng iyang pagka-espirituhanong magbalantay. Duha man gud ka komponent ng magbalantay. Espirituhanon o makita. Nya, hibalo man ang Ginoo nga, agoy, inigsaka na ko sa langit ani ron. Mawala ang usa ka component, no? Ang pagkamakita nga magbalantay. Amo nang kinahanglan mo pili gyud ko ani kining mga tinun-an ako pilian ako ni sila himuon akong Chief Justice. Mas labaw. Okay, nanglan usa man gyud magbalantay. So ang pagkamakita nga magbalantay gipasa na ni Kristo, bitawng gitawag na siya biker, representative. Na klaro man kay na ihuwag sabot ko ng Juan 21:15-17. Juan 21:15-17. So mo na protocol gitudlo sa Ginoo. Ano, importante maguning protokol sa doktrina sa panaghiusa. Kaya kung wala gay protokol, malibog mga tao kinsay tuhuan. Di ba? Mo na bisan sa atong gobyerno na protokol nganong naaman tay usa ka mayor, nganong naaman tay usa ka gobernador. Kay parang doon na batay panaghiusa. Order. Kay kung wala gud tay leader na sa unal kalanrakas ta ana. Unya ang Ginoo pa di kabaluan na. Muna nga. So, wa pa ta niya biyae dire, wa pa siya mubalik, kayab nga tus langit, di nasa sigikan. Ay, agad ang gipilian o visible head. Mawag na gidibatihan dito Cebu sa Iglesia ni Cristo o sa atuan sa Katoliko. Dili ra ba, supak sila ng visible head si Pedro. Unya, sila naabya po sila visible head. Makita nga na nangulo ba? O kanang ilang executive minister. Na diha mo ko ako nakabantay ko ana mo nang gi-comment ko dito sa Facebook nga naghisgot atong debate sa Cebu. Ambot hangtod nga ang mga comment sa mga Iglesia ni Cristo napugos na lang sila pag deny anang visible head kuno ng executive minister. Kay kung ilang dawaton nga kanang executive minister visible head bot pasabot nabunggo sila atong debate sa Cebu. Kaya nipirma man sila debate nga sa 12 ka apostol, walay visible head, walay mas labaw. O tupong ra kuno ang katungdanan sa mga apostoles. Okay, sa pagtuogon natong Katoliko, si Pedro may mas labaw o Chief Justice paras ba sa Supreme Court nga mga labaw na, mga leaders ng sa balaod, o mga otoridad na mga justices. Pero na mas chief nila, Chief Justice. Umupo na sa pagtuo na itong Katoliko nga sa mga apostoles, mga labaw na sila, mga shepherd na sila, pero usa ka mas labawng shepherd. Muna kanang gisgutan diya ba sa Juan 10:16, usa ka panon ubos, usa ka magbalantay. Iya na nga katungod ni Kristo. Kay siya man ang usa ka magbalantay ang gipasabot. Pero sa ako nang giingon ninyo nga, duha ka component lagi ang pagkamagbalantay. Espirituhanon o kanang makita, visible. Hibalo ang Ginoo nga, balik magkus langit. Ang akong pagka-visible, dili na makita. Kay tuwa na magkus langit, kinanglan, mupili gyud kog tao. Unya sa mga apostoles, si Pedro mo iyang gipili. No, masabot man kay na Juan 21:15-17. Then gihinganlan dayon sa uwahin na mga ika-5 ba to, ika-6 nga siglo, giinbintuhan din na tugpulong nga pope. Nya mayon ra ba dayon na sila nga ay mugtuan ng Pope kay dili na mabasa sa sulod sa Biblia, dili bitaw. Nag-ingon bagong Katoliko nga mabasa na sulod sa Biblia, wala man. Nituo taan ang katungdanan sa Pope
dili tungod sa litra, dili tungod sa pulong. Nituo ta ana tungod kay ang gihinganlan anang pulunga naa sulod sa Biblia. Unsa man kanang katungdanan ni Pedro mao na ang gihinganlan nato og Pope. Kay lahi man gyud nang iyang katungdanan ni kumpara sa mga apostoles. Klaro ana. Nganong mas lahi ang katungdanan ni Pedro ikumpara sa ubang mga apostol? Timan iragot, sa 12 ka apostoles, nganong siya ra mo'y gitugyanan sa mga yawi sa ginghirian sa langit? Siya. Tanawa, ang gahom ni Pedro. Sa Mateo 16:19, giingnan siya sa Ginoo. Pedro, single ra gyud. Simon Pedro, ang imong idili diri sa yuta, sa King James ana vine and loose, hiktan ko no og gapuson o hubaran, pero sa mga bag-ong hubad ron nga kumon idili og itugot. Giingnan niya si Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot nako sa langit. Di ba nagahom na pagka-leader? Dayon, moingon mo nga, ang uban ana beritas giingnan man pud ni Kristo ana sa Mateo 18:18 nga katugyong tibuok mga apostoles giingnan ni Kristo ana. Giingnan nga diha sa Mateo 18:18 ang inyong plural na gyud magpasabot at tanang mga apostoles. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. Sa ato pa beritas dili ra kay si Pedro may giingnan ana. Okay. Okay, tinuod. Pero unsa may katoliko nga viewpoint ana, mas espesyal si Pedro. Ngano man? Kay naa may statement si Kristo nga gisingle out gyud siya. Si Pedro. Whereas ang ubang mga apostoles way mabasa sa Biblia nga gisingle out tagsa-tagsa nga giingnan sila ana. Di ba? For example, kinsa pa na diha? Si Mateo o kinsa pa? Juan. Walay statement diha, walay mabasa sa Biblia nga gitagsa-tagsa sila ingon nga, "Oy Juan, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot." Wala sila tagsa-tagsa. Whereas si Pedro gitag-single out gyud. Unsa may significance ana? Unya, ngano man pud nga giingnan ni Kristo kung si Pedro may mas labaw, nganong giingnan man pud niya ang tibuok? Simple ra kayo. Parehas ba sa Supreme Court? Ang nanguna diha, Chief Justice. Pero naaman siya kauban. But pasabot, kung dunay desisyon sa Supreme Court, dili na nga matawag nga iya ra sa Chief Justice. Dala na sa iyang mga kauban pod. Pero siya may head diha. Ingon na simple ra kayo. Kay si Pedro God, wa man po siya mag-inusara. Maparihas man sa kaso ba nila ni panahon ni Moises o katong musunod ba to? Nga hingbagolbol sila kay daghang kayong problema, mga kaso na husayon o niya kisa ba to si Moses ba to si Josue nga ning kuan ni aksyon bagolbol ba to reklamo kay sao man ni maugtas man mi ani Ginoo. kung dili ka dili mi taga kung dili mi ninyo tagaan og kauban nga mo himo ani nga among trabaho matay maugtas mi dili mi matay ani agis kiraghan sa among trabaho. So mo na ang but pasabot diha nga si Pedro gyud moy chief. Pero kay naaman si kauban diha so pagmando mo na nga kanang gahuma ipasa na sa hinugpong gyud. Mo bitaw nga ang Espiritu Santo mugiya dili lang didto ni Pedro. Kundi sa tibuok gyud council. Dili nang council sa kanang pundok nga nagsugod rag 1914 ha. Itong council gyud nga giunhan sa mga apostoles nga si Pedro may mas chief justice. So sumaw na nga dili mabasa ng pulong pope, dili bitaw. Nagingon bagong Katoliko nga mabasa ng pulong pope diya sulod sa Biblia, dili. Ang gigamit ra na nga termino sa pagtawag sa paghingalan sa katungdanan ni Pedro. Bawal ba day na? Bawal ba na? Dili na bawal oy. Mingon sila nga bawal na beritas kay wala giingon sa Biblia nga nganlan nagpope. Wala bitaw. Wala bitaw giingon sa Biblia nga nganlan og pope ng katungdanan ni Pedro. Unya. Naaba po sa Biblia nga gidid-an ta nga nganlan ng katungdanan ni Pedro og pope? Wala po. Tabla ta ana. Okay. Well, ang atong logic ana nga pwede
Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo na ay gahom sa pagdili og pagtugot. O mao to Mateo 18:18, ang inyong idili diri siyuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. No. So umingon ang simbahan nga nganlan na to ni Pope ning katungdanan ni Pedro, approve ang langit. Mateo 18:18. Simple ra man kay na. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Pero bisan gani ang atong mga igsuong iglesia ni Kristo, naama pud sila'y termino o title nga wala sulod sa Biblia. Kana dang ilang executive minister. Wala man sa Biblia. Mahimong kanang minister na sulod sa Biblia. Pero kanang ilangkob gyud executive minister. Wala gyud nang litra por litra sulod sa Biblia ana. Pero kung atong sabto ng pulong executive, kung sabto na to nga labaw, mahimong naa. Pero dili gyud word nga executive. Diba? Wa gyud tay mabasa sulod sa Biblia. Executive minister. Pero kung sabto na to ang pulong executive, yung chief o labaw ba, masabot sulod sa Biblia. Pero di man sila motuo. Sa ilang pagtulunan, di man sila motuo nga sa 12 ka apostol na ay chief, na ay mas labaw. Okay, ni pirma man sila debate sa Cebu nga sa 12 ka apostol walay labaw, walay chief o walay executive. Di ba? Mo man ang sabot. Ni pirma sila kay ang Katoliko affirmative nga pamatud-an nga si Pedro mao ang unang gipili ni Kristo nga mahimong visible head, makita nga pangulo sa iyang iglesia diri sa yuta. Affirmative Katoliko ang mibarog si katong presidente nato at present si Engineer Ramon Gitamundok, no? Siya may nibarog affirmative. Then ang negative side sa Iglesia ni Kristo si Ramil Parba. Muna nga namalandong ko ana sa balay inko kuan man klaro man kaayo nga inconsistent ang atong mga igsong Iglesia ni Kristo aning dibatiha. Ngano man ni pirma sila ana nga sa mga apostoles walay labaw, tupong ilang katungdanan. Nga sila mismo sa mga ministro na may mas labaw kanang executive minister. Di ba? Mura ba ni Sharon ba og hingsupak sila sa proposisyon nga ang maong katungdanan nga ilang gisupak naa sa ilang tinuhuan. Mayon da to og sa mga ministro tupong walay executive. Kay murag okay ra gyud. Sakto ra gyud, consistent ra sila sa ilang pagnigar atong gipirmahan nilang debate sa Cebu. Consistent sila unta kung wala ang mga ministro tupong ang ilang katungdanan, walay labaw, walay executive. Pero the fact nga naa gyud sila executive, nagpasabot nga ang ilang pagpirmas debate, bisan pag mga abogado siguro imong pangutanon, sigurado na nga dihado sila sa maong debate, no? So ako lang ng judgment. Di kay hingpirma sila proposisyon, ilang gisupak ang katungdanan, nga kung sabto naapod sila. Kay kanagong Pope o visible head si Pedro, matpasabot na yung mas labaw. Mo man nga sa katungdanan mas labaw sa ikumpara sa ubang mga apostol. Dayon, si Kuan, kining ilaaron mo man na nahitabo. Tupong bago ng katungdanan sa ubang ministro o executive, di ba mas labaw man tong executive? Di ba? Pangatinahod nga tigpaminaw. So, muratag nangisog na rin, no? Pero, tao man ko. Napog ko'y emotion. Gitagaan po na ako kinabuhi. Pero kining akong pagpangisog dili ni bot sabot na nga wata mahigugma sa atong mga igsong Iglesia ni Kristo. Murag ma-misinterpret lang tingali nga ingon ani atong style pamaagi. Saon tao man ta, pero kung kining style dili ni maayo, mangayo lang gyud kog pasaylo, no? Okay, tao magutaw sa kining manudlo ta, ipaagi na to og emosyon. Pero kahibalo man ko nga kining emosyon mo ni usahay makapakuan na to, makapasipyat na to, no? Pero di mo gud mo automatic mawala ni kay gitugot mo pos Ginoo nga manaanin na to. Dayon instruction lang sa Ginoo nga kontrola lang na ninyo ng inyong emosyon.
Nga ang inyong konsensya may magkontrol ana kay kung di mo ka kontrol kanang inyong konsensya dili ninyo ipakontrol sa inyong emosyon mo na sige mong kasayop. I admit that tuog gyud ko ana. Tuog gyud ko ana nga. Inani maguna ako ato lang po ning hisgutan ha. Ngano man nga ang tao kasagaran gyud common gyud nato mga tao nganong masayop man gyud ta. Makasala man gyud ta. Sa atong pagduki-duki, ingon ani ang nahitabo. Ingon ani gyud unta ang sakdapat. Atong tanawon ba ng komposisyon sa tao ba? Di ba ang tao na ay ulo? Dayon na ay lawas. Dayon lain-laing trabaho ng sa lawas, laing trabaho sa tiil, mo na tiglakaw, kamot, kung sa may buhat sa kamot. Lain-lain og trabaho pero nagserbisyo sa usa ra ka lawas. Dayon, ang ulo, unsa may trabaho sa ulo? Siya mo'y mudikta. Okay naman diya ang huna-huna. Ang ulo mo'y mudikta, unsay buhaton sa kamot, unsay buhaton sa tiil. Sumog yun na insakto. Ang ulo mo'y mudikta. Day naapo diya sa ulo ang conscience. Ang kanang sense, unsa man ang conscience? Sense ba? Sa pag-determine unsay sayop, unsay dili. Sabot pa sabot, ang ulo o konsensya, maogyoy mo magkontrol, magdominar, mudikta sa unsay buhato nato sa atong lawas. Mabali-gali na ang ato galing panitan kaning emosyon lawas, sa lawas man na to. Kung ang emosyon na gali may modominar, sipyat gyud ta pananglit. Minyo naman ta. Sample, magtiayon, minyo. Unya ang bana, gipalabi man ang pagdikta sa emosyon niya. Bisag minyo na siya, okay, maibog pa manghapog laing babay. Emosyon, nahigugma pa manghapon. Nanguyab. Nanguyab. Kay, wala man niya gamita iyang conscience, ang iyang right sense. Pataka-taka iya, apag ingon sa emosyon, panguyab ato. Bisag minyo na, panguyab ato, kay nahigugma na po ka. Gidiktahan ang conscience niya. Ang conscience mo, ang ulo mo na po mo decide. Ni-decide pong ulo. Mo tong kasala. Di ba? Mao na hinungdan. Ngano kita mga tao, makasala ta, masipyat ta, kay balihon man na gud ang Beatles. Imbis ang konsensya may mudikta sa lawas o emosyon, mabalin naman. Mabalin naman. Ang emosyon naman may mudikta sa ulo. Di ba? Mo na bantayanan na to. No? So, mo na nga, kinanglan gyud ang tao, ang konsensya gyud may magdikta sa lawas o magdikta sa emosyon. Kaya ang konsensya, bright man na. Labi nakahibalo sa pulong sa Ginoo, then daghan pong nabasa, hibalo na, unsay sakto, unsay dili. Diba? So, mo na nga, ang konsensya mo gyud untay ipahari na to para nita masipyat. Kuha na to. So, mao na nga, pahinumdum ni sa tanang naminawa, kitang tanan, apil ko ani, kay di man po ko 100% ani nagkatuman. Tao ko. Pero mo ni akong gipaning kamutan. Magkuan ta, kita tanan ani kung mahimo, maning kamot, nga, para malipay ang Ginoo. Kay, kung dili gali na to, balihon ang Beatles, musubay galit sa saktong proseso, mahimaya ang Dios ana. Mo mangyud unta ni ang hinungdan ba nganong gibuhat sa Dios ang tao para mahimaya siya. But pasabot kung ang tao mosunod sa saktong proseso, mahimaya gyud ang Dios. Kay kung ang konsensya mo'y atong paharion, padiktahon sa atong emosyon o atong lawas, di gyud ang kasala. Anong makasala man ta nga ang konsensya moingon man ang ingon man diha sa kasulatan nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Diha ka. Haligi og sukaranan sa kamatuoran. Sa ato pa di ay, kung maghisgutag tinuod kay kamatuoran, ang simbahan suito day ana. Kay haligi gud og sukaranan sa kamatuoran. So ang konsensya maingon dayon, so kinahanglan gyud ay mutuman ta aning simbahan, kay naaman niya ang kamatuoran. Unang Timoteo 3:15. So, ang konsensya moingon, unsa may pagtulunan simbahan? Mahitungod anang pag-adik-adik, druga. Ingon ng simbahan, di na maayo, pagdaot na sa lawas. Pagdaot sa lawas, dayon, pagdaot po sa atong community. Ano man,
Kay kung maadik ko ka, palso man halos tanan imong mahimo ana. Wa man kay kontrol, isugay ka, igi ka hapit mo, kabalo mo tahod sa ginikanan, o yun na na. Kay ang druga na may nagkontrol nimo, di naman imong conscience. Nag-ingon ng simbahan nga, ayaw lagi pagpabadlong. Sa katilingban. Kinahanglan yun nga, magpakuan yun mo, magpa-rehistro yun na inyong motor. Kinahanglan yun nga, kuan na yun mo yung lisensya, kay naaman po diha sa kasulatan nga, mutahod po tas gobyerno, kay nitahod galis Kristo sa emperador. Ingon galis Kristo nga, ihatag ang sa emperador, ang iya sa emperador. Ang sa Diyos po, iya sa Diyos. Subot pasabot nga, mubayad po tagbuhis. Ingon ang gobyerno nga, di lagi ta mag-adik-adik. Kay dakpon man yun mo. Ana, mo nga ng konsensya, adik yun ta mag-adik-adik. Nya kay lahi man atong padumi na ron, ang ato mang emosyon, ang ato mang lawas, mingan ng lawas, lami man na. Lami man na. Iingnan na niya ang ulo. Uy, lami na ulo. Sige, mo to, ditso ka. Pero kung ang konsensya may atong paduminahon, ang atong ulo, may oy, di na mao. Ikaw emosyon na ka, ikaw lawasa ka, pataka lang yung ka. Kung ulo gali may atong paduminahon, adi gitsang kasala. Simple ramon kay na, di ba? So, daghan na nisgutan na to dire, no? So, mao na nganong makasala ta tungod kay balihon na to ang Beatles. Imbis ang ulo o konsensya mo'y mo dikta, ang ato namang lawas o emosyon mo'y mo dikta sa atong ulo. Na? Prasa na kanang palit sa buto. Kanang kita atong ibaligya ang buto. Then ang kuan pod, politiko pod, pahimuslan po ng pagkahuyang sa tao. Palit po silang buto, kay daghan silang kwarta. Unsa may giingon simbahan, sala lagi na, di lagi na mayo. Mga tarungan pa kita, unsa gugadya simbahan nga, separation between the church and state man dili mo tuo gyud simbahan. Di gid mo tuo ang unang Timoteo 3:15 nga, ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mora nagsilanay kamatuoran. Ang politiko na mo'y gahawid kuno sa kamatuoran. Gisupak na itong giingon ni Pablo nga, ang simbahan mo'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ang nahimo ng haligi og sukaranan sa kamatuoran, ang politiko na, ang iyang kaugalingon, o ang kuan pod kana pong magbaligya sa boto ang tao, gihimo po niya iyang kaugalingon og but naon Dios man, kay ang imo man may gituman. kung magbuot gali ka, murag nagpaka-Dios ka. Kay dapat ang Dios magaduntay magbuot. Kay siya man joy atong pinakalabaw. So, ang iyag yung pagbuot mi atong tumanon, naman na sa Lord's Prayer, amahan na mo na kasalangit, pagdaigo ni mga alan, matuman ang imong pagbuot. So, kinanglan, atong mga buhaton, pinasubay sa pagbuot sa Dios. Niya na diha, gipadayag niya, pinaagig revelation, na sulat ng mga apostol, isa may nagkasuwat anang unang Timoteo 3:15. San Pablo, gipasuwat sa Dios ni Pablo, nga ang simbahan, iglesia, ang katawhan nga gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. So therefore, kung gamito na to atong conscience, dapat mangutana gyud ta sa atong simbahan unsi angay natong buhaton. Nya dili man ta mo salig ana. Mura man ta ana og mura ba kung si Kristo dapat mosalig gyud ta bisan wa ta kasabot. Ingon ana pod ang iyang simbahan mosalig pud ta bisan wa ta kasabot. Kay iya manggi laliman ka sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri siyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Mo na ang simbahan may yang giingnan ana. Pinagi sa magisterium ng mga lideres ba, ng mga apostol ng magisterium at pasabot ana hugpong sa mga magtutudlo. Mo na ato mga obispo karon sa una mga apostoles. Mo na hugpong sa mga magtutudlo, mo na meaning anang magisterium. Mo na nga ang inyong idili diri siyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, labi ni mo na. Pero nganong nakasulti ang ginawa na, nga kay balo man siya nga ang mga pare, ang mga obispo, tao ra, posibleng masayo, personal, nganong nasulti na sa Ginoo tungod kay naa may Espiritu Santo nga mugiya. Mga ang gitahas ni Kristo sa iyang simbahan, mahitungod man sa pagpanudlo about faith and morals, tuluhuan og pamatasan.
mao na nga ang Espiritu Santo mugiya diha sa faith and morals. Mao na nga ang simbahan dili masayop sa faith and morals. Pero wala moingon si Kristo ug ang simbahan nga ang obispo dili makasala. Lahi na, wala moingon ang si Kristo ug ang simbahan wala moingon nga dili masayop personal. Dili masayop sa pagpanudlo personal ang Pope o ang obispo. Wala moingon si Kristo. Ang giingon lang diha sa Biblia, unang Timoteo 3:15, haligi og sukaranan sa kamatuoran, but pasabot diha sa faith and morals, tuluhan og pamatasan. Nga mugiya ang Espiritu Santo diha, mo na nga ang simbahan dili gyud makatudlo about faith and morals, no? Og sayop. Pero personal, pare masayop, makasala. Pero doktrina na about faith and morals, di na siya masayop. Kaya na may Espiritu Santong gagiyan niya sa mga pagtulunan. Ina na ang atong pagtuo. Mo nang ako o kitang mga nakasabot, musalig kita simbahan, basta faith and morals na. Kay haligi gud og sukaranan sa kamatuoran. May unta nga, asayop man ka simbahan na, ikaw na Diyos, ikaw na haligi dayag sukaranan sa kamatuoran. Gibalit adan nimo na ang kamatuoran. Mao na. So mao na nga kanang atong baligya atong boto, then kita pong politiko atong pahimuslan pod ang kahuyang sa tao. Murag mas dako gitang tulubago na. Pahimuslan nato ng kahuyangon sa tao. Gamito nato atong salapi sa pag-angkon sa gahom. Sus. Kuan ra ba gina? Ug imong ayuhog balansi di ra gina mayo. Ang insakto gyud ang gahom atong maangkon, pinaagi sa pagpaubos sa mando sa Dios. Buto sa butog unsay pamaagi sa Dios ubayon na to. Kung unsa may giingon diha sa Biblia, ang gusto mahimong labaw kinahanglan moalagad o magpaubos. Unsa man naibot pasabot anang moalagad, kinsa may alagaran? Ang Dios. Asa man ta magpaubos? Siyempre sa Dios. Alag-alang dito si Yawa. Diba? Mo na ang kinsa tong mahimong gustong sa to pa kung atong iparaphrase kung atong sabton kanang giingon sa Ginoo sa Mateo 23:11. Kinsa tong gustong mahimong labaw diha ninyo, kinahanglan mo alagad o magpaubos. Asa man mo alagad? Sa Yawa o sa Dios? Mo alagad sa Dios, mo alagad sa katarong. Mualagad o magpaubos sa Dios. Dili magpaubos Yawa. Dili magpailalom si Yawa. Magpailalom sa Dios. Mo na siya. So kung nang usak ka politiko gani, magbuot, dili mo pailalom sa Dios, but pasabot mapahitason siya. Kaya ang iyang paagi man iyang gawion, minsan nga, ang mga tao weak ni. Labi na kay mga naanis kawadon. Ya daghan mo kung kwarta anis kuan, pundo, bangko. Inig eleksyon ani ron, pahimuslan ako ni ilang kahuyang. Patay. Grabe. Himuslan ako ni kahuyang. Delikado ta anak ko, hadlok ko anak. Hadlok ko anak. O ako'y politiko, no? I hope so, no? Basig istorya ra po ni. Tao ra gud ko. So, og ako'y politiko dapat kung konsensya na ko masunod, ingonanay ko dapat. Bahalag di ko kadaog. Basta nagpaubos ko sa Ginoo sa iyang paagi. Kaysa makadaog ko nga mateng pungot sa Ginoo. Daghan ra bag yung makadaog na to nga mapungot ang Ginoo, pero di lang siguro pungot. Ingano lang na to nga kuan na nasubo ang Ginoo. Kung makadaog tas eleksyon pero nasubo ang Ginoo, may na to na. Daog tas eleksyon pero nasubo ang Ginoo. Niya, gusto na to ipahari. Ipahari ang dili mao. Niya, gusto ta atong mga anak makat-on og maayo. O niya, di na to ipakita unsay maayo, di ba? Naman na sa psychology. Nga naman ang nahimo man ang badlungon natong mga anak. Kay mo may lang nakita nato. Gusto ta nga atong anak dili palahubog. Yang anong tugtan man nato, gialaw man nato nang maghubog-hubog diha sa eskina. Dias Boulevard. Na may mga hubog, mag-away pa gani.
ipakita, visual aid, importante kay ng visual aid kanang gitudlo sa mga maestra. Ug unsay maayong example, mo na ipakita kay kung maot gali atong ipakita, mo na maawat pud sa mga tao. Naara ba yung eskwelahan ron? Sa Dumaguete, di lang kung mag-isgot unsa na. Pagka-liberal kayo. Biisan unsay suoton sa mga kuan okay ra. Na, bisag mag-short ng estudyante, okay ra. Na, mo na nga, maanad, mamaot, mawala ang modesty sa mga bayi. So, ingon na, ipakita na to ang unsay insakto. Gusto ta atong mga anak mahimong buotan, mahimong maayo, unya ato ipakita, di man mao. Kay self-interest man. Di ba? Muna kita. Sundo na to untang konsensya nga kinanglan mo tuog kita sa atong simbahan. Kay atong simbahan mo na atong nanay. Gitagaan tag nanay diri sa kalibutan. Di ta mo tuo sa atong nanay. Di ba? Kay nanay bago ng simbahan biritas. Nanay, oy, kapayla balik-balikan ni Kristo og mga apostol pagtawag og babae anang simbahan? Kung dili pa na nanay? Ano man nga ang simbahan tawagon magbabae? Kay nanay na nato, diri din, ang personal gyud nga nanay si Santa Maria. Ang hinugpo nga nanay nato, mao nang simbahan. Muna nga si Maria, tawag og babae, ang simbahan, tawagon po og babae. Si Kristo may silbing mga sawa. Bana. Naiulo. Uwingon na. Mayon gilig, si Kristo, mo ang bana, ang simbahan, mo ang asawa. Nya, kinanglan lapad tag pagsabot anang babae. Yung babae, nanay. Nanay dahil simbahan. Kay babae man. Uwingog si Santa Maria, nanay po. Labi na akong basahon diya sa kuan. Pinadayag 12. Pinadayag 12:5. Klaro yun na. Diya, kung mubasa mo anang St. Jerome Bible Commentary, kanang woman nga gihisgutan diya sa Revelation chapter 12, 1-5. Kinsa may gitumbok ana. Ang Catholic interpretation ana kana pong interpretation ni St. Jerome o kanang sa St. Jerome nga commentary, ang simbahan na og si Mary. Sa Protestant interpretation, simbahan ra kuno, iglesia ra kuno gipasabot anang woman diha. Kulang mo bitaw nga sa ubang religion nga dili tinuod, kulang ilang teaching, dili kumpleto kay dili man sila tinuod. Naaragyod ang fullness of the truth sa tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Naaragyod sa simbahan nga tinuod. Kay kung imong basahon o atong basahon ng Revelation chapter 12, 1-5, ang babae diha gihisgutan nga nanganak og batang lalaki nga maghari sa tanang kanasuran. Kinsa man ang batang lalaki nga maghari sa tanang kanasuran? Si Kristo. Sa to pa, ang babae diha, ang inahan diha, ang iyang inahan si Mary. So, sakto ang pagtulon ang Katoliko. Pero kung ilahos po mo sa unahan, ang babae po nagpasabot po sa simbahan. Kay gilutos man. Nya, kay mo man ang simbahan, gilutos. So, double meaning ng Revelation chapter 12, verse 1-5. Dili kay usaray meaning ana. Nya, suito man siguro ta ana, nga kanang Book of Revelation, kuana, Book of Symbols. Daghang mga simbolo diha. Mo na nga, og simbolo gani, dili na to limitahan ang mga meaning diya. Kaya kung siya gihulagway anang simbolo, mga simbolo diya sa Revelation. Tagaan mo na akong isa pa ka-example. Sa Revelation chapter 5 verse 8, usani sa gamiton namong mga Katoliko nga tigpanalipod sa pagtuo. Kanang Revelation chapter 5 verse 8, moonay prueba nga ang mga santos makatabang dito sa langit. Maka-intercede sila, makapataliwala sila. Di ba ang Katoliko nanudlo og intercession of saints? Ang protestante o ubang mga religion, supak sila kay mingon sila nga, usaray tigpataliwala si Kristo ra. Bitaw, tinuod bitaw na. Si Kristo ra bitaw ang usa ka tigpataliwala. Siya ra ang manuluwas. Pero dili takabuot nga diha sa buhat sa pagpangluwas, mugamit si Kristo sa iyang mga santos. Basara gud 1 Corinto 9:22. Kanang pagkabugtong manluluwas tigpatiliwala ni Kristo diya sa pagbuhat anang buhat sa pagpangluwas, patabangon niya ng mga santos. Kita. Ana 1 Corinto 9:22 ingon si Pablo sa mga Hudiyo, nasi strategy ba nga gibuhat. Nga di kay wala siya mag-istrikto para mawin niya ang heart sa mga Jews para mag-convert sa Christianity. Ningon din siya, aron maluwas ko sila.
Na, si Kristo ramang kaya manluwas, pero nga nung ningom lagi si Pablo nga, aron maluwas ko sila. Makaluwas po si Pablo. Murag malibog na noon ta, usaray manluwas. O niya nga nung niingon si Pablo, manluwas po siya. But ba'y pasabot na sayop si Pablo? Wala. Naman sa Biblia, wampun ningon ng Ginoo nga nasayop siya. Ang pagtulon ng Katoliko, ang husay ana, maingon nga, si Kristo ragyod ang manluluwas. Pero ang simbahan God, ang katauhan ni Kristo, mystical body of Christ. Kitang simbahan, usa, nga lawas nga mistiko ni Kristo. Subot pasabot, usa tatanan. Nausa ta diha ni Kristo. So kung doon na tayo mahimo diha sa simbahan, diha sa gingherian sa Dios, kung makatabang ta, dili na kalain, dili na lahi sa buhat ni Kristo, na usa na diha ni Kristo, kay ang simbahan gud usa man kalawas ni Kristo. So dili na sa kontradiksyon. Ang mahimo sa mga santos ma-attribute na ni Kristo. Ano man kay lawas man ta ni Kristo nga usa. So dili na kontradiksyon. Unya kanang pinadayag 5:8 na ay gihisgutan diha ang numero 24 elders kuno, mga pangulo rito sa langit, nagdala og insenso, ilang gitugyan ngadto sa nating karnero nga but pasabot si Kristo. Unya kanang incense diha nagpasabot na og mga pag-ampo, labi na kung basahon nimo ng hubad nga bag-ong hubad sa Biblia, nga ang insenso nagpasabot og mga pag-ampo, nga ang mga 24 elders kuno, kanang 24 elders nagpasabot na sa mga matarong sa daang kasabutan og bag-o. Kay kanang 24 unsay significance na 12 plus 12 na, kay katong 12 tribes of Israel plus 12 apostles mo na gigamit nga simbolo sa pagpasabot sa katawhan o sa Dios nga tuan nas langit, perfected saints. Kanang giisgutan sa Revelation 12:3 nga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Tuan nas langit, no? Basahin niyo Hebrews chapter 12 verse nalimot ko 23 man siguro. Murag diha 12:23. Espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Umuna diha ginumerohan sa Revelation 5:8 nga 24 elders nga nagdala og insenso giatubang ilang gitugyan ni Kristo. But pasabot ana ang mga pag-ampo kuno sa katawhan ilang gihatag, ilang gitugyan ni Kristo. Sa ato pa nagpataliwala sila kay ang ato mga pag-ampo ilang manggihatod sa Ginoo. Di ba? Basahan ninyo. Pamalandong mo anang Revelation chapter 5 verse 8. Ang Catholic teaching ana nga ang mga santos sa langit mi pataliwala kay ang atong mga pag-ampo diri sa kalibutan ilatang gitabangan nga ihatod ngadto sa nating karnero nga mao si Kristo. Kay wala mo kabaluan na. Wala mo kabaluan na. Naara na as tinuod nga simbahan nga tukod ni Kristo. Wala naman tayo igong panahon, no? Okay. So, Domingo man ron, naman tayo laing programa po, katong lamdag sa kahitasan nga taga-adlaw. So, alas 2:30 na ata, no? Kay, kuan man to, alas 6:30 man to sa gabi, ingad to alas 7. Lunes, hangtod Sabado. Pagka Domingo, lahi, no? Alas 2:30 tangad to alas 3. Pero kining atong 1 hour every Sunday, padayon ra gihapon ni 6 to 7, no? Subuntag. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuhan sa atong simbahan, kini ang ubos niyong alagad, no? Si Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Luod og Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Tatak RMN.